kayamanan sa kaawit. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nagkarinlag pa. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Max. Sa dili pa na usugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, bigay ka ng may kapal. Kung ito, lagi rin akong nagdarasal. Here mga kasama, another Max, Pa? sayo mong pauli si kuya nimo ha, kay dagan pa kayo mong trabaho nun. Napay kanding og baka nga timanon. O pa? Sige na, panglihok na mo. Aron di maliit sa inyong klase. O pa? Kuya Dudong, dali na. Adto na mi pa, ma. Sige. Amping mo. Ay, salamat. Ay, wadi ko malit. Max? Max, Oh, ano MJ? nahibaw na ka? Saan sa man? Second honor man ka. Lo, pag-sure ba? Tinuod laki. Kinsam day first honor. Ako? Ayaya. Congrats MJ. Congrats na tanduha, oy. May noon kay na honor ka. Di pa gani ko pa. Unya, kano sa man ninyong closing dong? Sunod si Mana ma. May noon, aron makatabang ka sa mga trabaho nun din isbay. Bay, musta? Okay ra bay. Bay, kung may relagita nga na eskwela ron og grade 5. Taghan man ang undang, bay. Ba? Oh, Si MJ bay, wala ko kita niya. MJ, katalay mong crush? Uy, lumay. Huh? Tokon mo ko. Takya, malibod pa. Bawa ko nag-crush ka ni MJ. Kaya pirmi kang sakpan ako nga matanaw ni MJ. Uy, subo di boy, uy. Asa lagi siya bay? Nganong, mo ko kita niya? Wala man ko sila din ni sa atugod. Nibalhin mo nagpuyo. Ha? Pila na katuig ang nakalabay. Nauman lang kong eskwela pero ang tudon. Wapakibod ko malimot ni MJ. Musta naman kasi ha? Ma, pa. Mananghid unta ko ninyo nga muadto kog Manila. Mag-unsa man ka dito dong? Mangita kong trabaho, ma. Nga naman, napul-an na ka rin ni sa ato. Gusto lang ko nga makaadtog laing dapit pa. Unsa man dong? Ato na lang ni padtuon sa Manila si Max. Sige, bantuan na lang na. Total, sakto naman na sa edad. Ah, salamat ninyo, ma, pa. Salamat din taon kay nakasudi kong trabaho din sa Manila. Alag, dili kayo dakong sweldo. Ang importante nga, may trabaho ko. Ay, salamat. Ianagin ko sa kong ipuyan. Kung yan kong pahuway, mag-Facebook na muna ako. Uy, la, si MJ man eh. Akong classmate sa elementary. Ako siyang i-message me. Nainundum ba ka na ako? Hinumdum kayo, uy. Bisag mga dagko na ta, pero wagit ko malimot ni mo. Salamat din taon. O nga, kumusta naman ka, Jay? Daga pa. Ikaw? Ulit ako pasad. Okay rin mo nga tawag-tawagan ti ka? Way, masuko. Okay ra, uy. Hatagi lang ko sa mong number, B. Kay manawag ron niyo ko ni Mugbalik. Uy, mo ba? Hindi asa di kas Manila? Di ay taon. MJ, magkita ta, B. Ha? Sige na, magkita ta. Kay gusto kong mutanaw kung unsa nagyoy itsura ni mo. Sige.
Naunsa ka, uy. Nagsige ka magdugtutok na ako. Di lang ko makatuo nga. Magkita tag-usap. Buwan mo kausaban eh. Guwapa naman kay ka. Ikaw, gyud. Nood bitaw. O, MJ. Nibaw ba ka nga crush mo ka na ako sa una? Max, Mano'y tinuod. Kung karon kay mga dagko naman kita. Di ko mauwaw nga muang ko ni mga lafty ka, MJ. I love you, MJ. Max. May chance ka ko ni mo? Bitaw, uy. Ngayon mo limod pa man ko nga. Ganahan man sab ko nimo, Max. Oh, kung mauna, uyab na ta. Oh, Max. Salamat, MJ. Jay, kumusta? Okay naman, Max. Karong umaabot Domingo ba? Magkita ta? Manuroy ta? Oh, sige, pwede na. Agad ako nimo. Bay. Bay. Problema. Nganong banak ginarong mga kauban? Ban bay, hulong sa trabaho ron bay. Ha? Nga naman? Tungod ning virus bay. O posible nga mag-lockdown pa. Sa... Kung mauna, dili na dito magkita o balik ni Max. Nga anak yun, Jay. Kayo saong gining virus eh. Sige lang kay. Kung ma-okay na gani ang panahon, magkita lang unya ta. Now, Philippines has reported 9,838 coronavirus cases, the biggest daily jump since the pandemic. Sa mo tigid nga, di may magkita ni MJ kay nag-lockdown naman eh. To widen tighter restriction capital Manila. May gani kay na-okay ng panahon. Kumusta naman ka sa MJ? Ako siya kuntakon, be. Kumusta naman ka? Nia, bago pang nabalik sa trabaho. Magkita tabi? Pwede? Sige. Kumusta? Okay na. Huwag kami ngawan ako. Gimingaw, uy. Gusto man gani unta ko mo kontak nimo. Oo nga, nganong huwag mo kami kontak. Mauwawan ko. Babae biya ko. Kogid. Hanya ikaw, bi. Nga wa maka mo kontak na ko, bi. Nabisi lang ko papangitag kwarta. Maong naglisod sa kong kontak ni mo. Mao ba? Pero din ta magkiskutan na eh. MJ, mangutana lang ko ni mo. Unsa man na? Naapa ba ko sa imong kasing-kasing? Bisan ka sa... Wa man ka mawa sa akong kasing-kasing, Max. Salamat, MJ. Onya, musagot ka nga. Atong buhion pag-usab ang naputol natong kugma. Oo ba? Ang tagal. Ikaw paghihapon ang akong mahal, MJ. I love you. I love you too, Max. Hindi ko naman akalain na at kung ano ako'y tanggap. Bisan pa man sa mga pagsuway nga ni Hadla sa mong gugma ni MJ, nagpadayon paghihapon ming likod. Sa pagkakaroon, minyo na mi ug may umaabot naming anak. Ug dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Kawayan mas bati. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagkalahan, bigay ka ng may kapaw. Nais ko'y laging kapi, andyan ka na. Ang mong kaagi, gibuhatan udo sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw?
Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio.